we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Atong kamustahon ang atong mga silingan diya sa Upol ug Tagulwan sa Misamis Oriental Province. Sara, good morning! Good morning, Sai, o good morning, Sab, sa atong mga kapuso. Kumusta unsab natong atong mga kapuso sa Tacurong City ug Colombio sa Sultan Kudarat Province. Mga kapuso, this morning, usa na sab ka proud Mindanaoan ang atong makauban kay siya usa sa mga nagtop sa nurse licensure examination nga gikan Cotabato City. Dungantang ma-inspire sa istorya sa working student and mom nga si Ninya Loren Cabunyag. Sara ug mga kapuso, akong makauban unya taod-taod ang viral karon nga prenup TikTok dance nila Ian Sakala ug Michelle Labandero gikan sa Zamboanga del Sur. Ug sa BizTalk, makauban ni Attorney Resi Rizada ang atong newest kapuso artist nga si Sandro Mulak. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung asang lugar diri sa Pilipinas ang naapil sa Guinness Book of World Records isip pinakadaghang fireworks nga gipabuto sulod lamang sa 30 segundos? Kini mao ang Cebu City na record among syudad sa Guinness kaniadtong May 8, 2010. Ang maong fireworks event gi-organize sa Pyroworks International Incorporated sa Cebu dinlakip sa dungan nga gihanay ang 16 pile sa mga pabuto nga dunay 8,000 ka rockets sa matag pile. Sa kinatibukan, naabot sa halos 126,000 ka pabuto ang gi-launch sulod lamang sa 30 segundo. Karong buntaga, maki-jive ug makisayaw kita mga kapuso sanglit viral TikTok couple ang atong makauban. Millions lang naman ang views nga nakuha sa ilang prenup TikTok dance video nga gihimo. Gikan di mataling Zamboanga del Sur atong makauban ang viral teacher TikTok couple nga sina Sir Ian Sakala ug Ma'am Michelle Labandero. Sir Ian and Ma'am Michelle, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha? Good morning, sir. Maayong buntag kaninyo diha. Hello, may buntag po sa tanan. Salamat kayo. Okay ra kayo mi. Good to hear nga anaa mo sa maayong kahimtang ug congratulations di ay in advance ha sa inyong umaabot nga kasal. Apan unang-una no, makisayod sa ami kung unsa ba ang storya sa inyong pag-ila hantod nga naabot man gayud sa kasalan. Okay na si Juan magud ni sir kana bang una-una manggod, nag-sub ni siya sa eskwelahan nga ako ang na-dutihan. Kundi dito ko na station, nag-sub siya rin. Dito mi nagkuhan. Kumbaga, dito na ko siya nakita. Dito ang primerong pagpanagila. Pero, dili yun ingon nga, wala din nagkuyap. Nagka-close me, nagka-friend, dayon. Tugay, nilabay ang mga tuig. Moto nga, nagka-close ang among friendship, nilabay ang mga pipila ka tuig, nagkauyab mi. Yes, sir. Ako sa kasag teacher at sa Dimataling Central at that time, and then siya, maupo po yung pag-ini niya. So, wala gid sa amo ang at first meeting na mo or first met na mo, wala jud mi nagkuan nga ma-in love ko niya or ma-in love siya na ako. So, mga 2015, August kami na officially na kami jud that time. Kaya nagkasinabot naman god. Boto nga, nagkauyab. Boto nagkagusto ko sa iya ha. Nanguyab jud ko sa iya ha. Mga nagkauyab niya na time. Ja, fragment to big yun ang dramahan ha. Apan, unsa bay nakita ninyo no sa usag-usa nga nakaingon man mo
nga kini nagayod ang pares nga akong gusto makauban? Ikaw na. Of course, ang iyang kagwapo ko nakita sa Romero. Bitaw, first of all, akong nakita siya nga responsable siya nga pagkatawo, and then nakita po na ko siya ang husband material nga akong pangita as a nag-dream ko nga makabana ko og gwapo, talented, o putan. Siyempre, kauban na po nako sa work ko nang mas mo prefer ko niya kay kuan rami magkasinabot kay jud ni. Sa kwapod ka side sir, kanabang gaan kaya ako ang kuan pamati sa iya ha, and then komportable kay ko, and then ang nakanindot lang po kay sa mong relasyon. At dili siya toxic, mao na nga naka-decide yun ko nga akin yun ang bayana nga ako pagaminyon. Aside sa gwapa, responsable po sa pamilya, and higugmaon po sa pamilya sir. Mao yun na ang akong usa nga nakita sa iya. Makasana all gyud ta sa inyong duha, no? Pero let's talk about sa kaning viral TikTok video ninyo nga miabot naman sa million views. Unsa ba ang storya likod niini? Kuan mo ko sir, kanabang nahulog na mo siya o bonding moment pa. Kaya every time nga makalaag po sa ilang balay, mao na amo ang banding kay mag-introduce mo ko sa iyaha o kini nga dance challenge ato ning sayawon. Then nakapahatag po siya strong po relationship sa mua kay usahay man good. Kulanon mo guni siya gud nga mo practice og sayaw ba. Ako ba siya i-push dayon mag-away mi sayo na maglalis pero dili po dingon nga kanang mag-away. Dayon mo ni nakahatag na mo strong good nga relasyon. Dayon banding moment kay lagi pandemic man karon dili mi ka laglaag sa una pag naibakante nga time laag yun na, pero karon kay pag bakante nga time sige at paktisa na to ning sayawa kini atong sayawon, so nahimo na namong date kumbaga then panding po namo ang At the same time also, iya kong gina-push, gina-encourage nga magsayaw-sayaw tungod kay for exercise na pud sa nga purposes. Karon nga mi viral na gayod ang inyong sana all nga video sa social media. As a couple, unsa ba ang inyong gibati? So dino sir, wala mi gi-expect nga mo viral gid siya kay kini lagi ginato lang bitaw nga sayaw nga video kahimo inato ra gyud siya. Wala mi gi-expect nga mo viral siya. Mo na nga mapasalamaton kay mi sa mga netizens no nga ning tangkilik sa mo ang dance prenup nga video nga TikTok. So thank you kayo sa inyong pagtangkilik nga na-enjoy mo, nalingaw. And then daghan pong na-inspire na akong nabasahan, sana all na-inspire. Ang uban po, daghan pong ipangtag. Daghang groom nga ma-pressure ani sir kay daghan kayong mga bride to be ang kuan nag-tag nila. Na, daghan gyud ang mga pares nga ma-pressure tungod sa inyong viral video. Pero Sir Ian og Ma'am Michelle, syempre no alang sa ato mga kapuso viewers karong buntaga, ano na ba kamo tambag ngadto kanila labi na katong mga anaa sa relasyon? Sa kuha lang siguro, sa kuha lang kabayan nga experience po ni Joy, lang pagsalig o respeto, dayon tagaan po nato siya o space kay labi na sa atong trabaho, kung trabaho man good. Kinalan sabto nato kay tungod mabisi man gyud ta. So pagsalig lang yun, dayon respeto and then love. Sa ako po, akong ma-advise or mahatag inspiration sa mga katulad na mong couple. Of course, kung yun na ang love. Kung wala yun ang love, dili na siya ma-prosper ang inyong relationship. And of course, respect. And of course, make God the center of your relationship. Congratulations in advance og more power alang sa inyong duha nga power couple. Salamat sa inyong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, Sir Ian and Ma'am Michelle. Amping mo kanunay. Salamat, sir. Salamat kay sir. Thank you kayo. Thank you, Kapuso. Thank you, Kapuso. Thank you. Mga kapuso, relax lang mo ha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga
buntag mga kapuso. Welcome to Bisto. Karong buntag ato ang makauban si kapuso artist Sandro Mulak. Maayong buntag Sandro, welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Maayong buntag din po sa inyo and sa inyo po mga kapuso. Yes, actually I'm okay po. Lahat naman kami ng family ko is safe and wala naman po nagkakasakit. At hindi naman kaila sa lahat ng ating mga kapuso that you are the son of Nino Mulak. No? Would you say na pareho ba kayo ng personality ng daddy mo or it's a total opposite? For me, it's the total opposite. Pero mahilig kami. Paras kami mahilig magpasaya ng mga tao. And si Papa kasi sobrang kulit talaga pag nakasama siya in person pero very down to earth yung daddy ko. And I think yun yung mga yun yung mga common na sa ugali namin. At ngayon na nga, you're starting to make a name for yourself. What made you decide naman to finally join showbiz? Since bata pa ako, gusto ko na talaga mag-artista. Pero marami na rin kasi ako rejections nung bata ako. Actually, ilang beses ako nag-audition dito for GMA since bata pa ako. Pero ngayon lang ako nabigyan ng chance ng GMA and I'm really thankful for it kasi binigyan nila ako ng chance and opportunity na maipakita yung talent ko sa lahat ng mga kapuso. And dreams really do come true. Ayun po. Meron bang advice naman ng daddy mo sa'yo now that you're going to start, your own life and you're establishing your own career as well? Advices ng dad ko, just be humble sa lahat ng tao na makaka-encounter mo kasi syempre yun yung dapat nating alalahanin palagi. And ang tutulong lang sa'yo talaga yung personality mo and kung paano ka mag-treat ng mga tao. Ayun po. And I think we can see how well you connect with people, lalong-lalo na sa mga fans mo. Nako, sobrang dami mo ng fans and supporters ngayon pa lang, Sandro. How do you connect with them? At saka what was the most flattering comment or thing na ginawa ng fan mo para sa'yo? Yes po. Actually, kahit wala pa ako masyadong projects sa GMA, very supportive na sila. I call them Sandro Natics and Sandro Warriors. And sa Facebook, grabe yung active nila. Post sila ng post kahit wala pang projects. Very supportive talaga. And gumagawa kami ng group chats para in a way, may kita nila yung appreciation ko sa kanila. Kung gaano ko sila kamahal. And kung wala sila, wala ako. Ayun po. Grabe sila, updated actually lahat sila sa mga activities mo araw-araw. At hindi lang yan, Sandro, full support din ng mga fans mo. Natambalan ninyo ni Chanel, right? How do you feel with the immense support that you guys have been receiving? Kami ni Chanel, very happy kami kasi at the same, wala pa naman kami nagagawang projects ni Chanel together. But mahilig kasi kami mag-TikTok and ayun, nakikita ng mga fans. So bigla kaming pinag-love team. Kaya very supportive din sila and we're just really thankful sa kanilang lahat. Ano ba yung mga common interests niyo naman or hobbies na pareho kayo ni Chanel? Parehas din kami mahilig mag-practice ng dance. Actually, pag nagpa-practice kami ng dance, kapag may hindi ako alam, papaturo ako sa kanya. Pag siya may hindi alam, tuturuan ko naman siya. Actually, kapag nagpa-practice kami mag-TikTok, mga 5 minutes lang, ganun. Kasi si Chanel kasi very mabilis siya mag-learn ng dance steps. And yun yung natutunan ko sa kanya. Dati hindi talaga ako mahilig mag-TikTok, pero inspire niya ako gumawa ng TikToks. Excited kaming lahat para sa iyo, Sandro. Ano ang mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso, lalong-lalo na dito sa Mindanao. And please invite them also to follow you in all of your social media accounts. Hello po. Sana po supportahan niyo po ako sa journey ko with GMA. Abangan niyo po yung mga upcoming shows ko. And lagi po kayo mag-iingat lahat. Sana po matapos sa lahat ng mga COVID. And sana makita ko po kayo soon lahat. And follow niyo po ako sa social media accounts ko. At Sandro Mulak at Twitter, Instagram, and TikTok. Ayun po. Thank you very much, Sandro. It was so fun talking with you this morning. Stay safe. Maraming salamat po. And that was Kapusong Sandro Mulak. Tutok lang mo mga kapuso, kamabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning ato makauban si Ninya Loren Baha Kabunyag, ang 6th placer sa Baguhay Langan Nurse Licensure Examination.
sayron ta ang iyang mga kaagi ug kung unsa ang iyang mga future plans. Good morning Ninya ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Unang-una, congratulations and kumusta man ka? Good morning po, ma'am. Okay lang po, medyo naka-adjust na sa surprises. Medyo nag-sink in na gamay, ma'am. Dili na kaayo ko dili na kaayo ko parehas tong before na nagakurog-kurog. Pero at least karon okay na, medyo comfortable na. Unang-una, syempre Ninya, pwede ba nimo ma-share ang imong life sa amua ug kanusa ka nagka-interest nga mahimong nurse? Tung bata pag yun ko, iba ako ang gusto. Bali, 2006 ko bali siya nagkuan ko start yun ko dream of nursing. Kaso, tungod sa kalisod, wala nakapadayon. Bale, nakapadayon ko 2016 na. Bali, nagbalik po ko first year. Bali, gibuno na ko ang 4 years. Kaya 2020 ko nakagraduate. So Ninya, unsa sab ang imong mga pagpangandam before the exam? Well, actually, nakuan po ko, ma'am, no. Sobra po yun akong kalipay, no. Kaya ang atong dream lang po sa una, lalo na itong 2006 na pag-enroll na ako sa nursing school is ang mahimo lang kanang makapasa lang ko as nurse. And ang preparation siguro during college days, mga first year, second year, mas siguro ko, ma'am. Kay syempre medyo nadugay man ko na undang, murag ang ako ang drive ba. Kusog pa. So, basa hantod sa naakoy time, mubasa ko. Pero katong naapoy time nga medyo ipit na sa oras, dili na kayo kabasa, pero at least kumbaga naakoy na naipon kahit papaano. During review, focus yun. Focus yun. Saka pag time kanang night time na mawadaan ko o kanang parang ma-down ako. So, I always go back to nganong na ako din. So, isip na ko, Ermino, kung mag-quit ko karon, sayang ang effort, kalisod and all. So, kailangan padayon lang yun. Laban lang yun. Sa end, syempre, ampo yun sa Ginoo, salig sa Ginoo, o mga nag-open yun ko sa ako ang kung unsa ako ang mga sama ng loob or na ako'y problema. Nag-open yun ko sa ako ang friends. So, salamat yun ko sa ila kay nagapaminaw sila sa ako. Sa imong mga achievement, kinsa ang imong nahimong inspirasyon para in particular maabot jud nimo ang imong mga naabot karon? Isa pud sa ako ang motivation is kung unsa nahitabo sa ako ang pamilya, mao pud ako motivation nga nang naningkamot pud ko. Most especially ang kagustuhan nako nga makahatag ko og makahatag o makasuporta sa akong anak sa ihapong pangandoy sa iyang kinabuhi. So at least naisip na ako kung na ako'y stable na trabaho, murag dili para sa ako ang uncertain ko kung asa ko padulong. Mo na ako motivation ang ako gyud kong anak. So Ninya, unsa imong mga future plans sa imong career? Sa karon, ma'am, no, medyo kanang kay wala pa man pud, number one, wala pa pud mi oath taking, so dili pa mi gyud mag-practice na kasi kailangan man gyud ang oath taking. So sa karon sa offers more on teaching ang offers. So I hope akong pag-ampo gyud pud sa Ginoo nga ibutang ko niya kung asa ko mas effective, mas efficient as nurse kung sa man na field na iyang ihatag sa ako. Lastly, Ninya, your message sa atong mga kapuso viewers nga nananaw karon, especially katong mga gusto pag yun nila makabuot ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi. So, laban lang, dili lang
dili lang kung naamay mga negative comments ang uban, dili lang magpaapekto kasi after all, ikaw lang, imong sarili lang yun ang makatabang pod para maabot kung sa imong dapat maabot. O syempre, ang Ginoo. Ninya, very, very inspiring gayod ang imuhang life story. Daghan kaayong salamat sa pag-share kanamo sa imong success ug syempre sa imong oras nga makauban kanamo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Once again, congratulations ug amping kanunay. Thank you po. Thank you, ma'am. Thank you very much. Sayo mga kapuso, matud pa ni Ninya Kabunyag nga kung doon na may pangandoy sa kinabuhi, dili basehan ang edad sa pagkabot niini. Gani iya kining napamatud-an human nagtop sa baguhay lang nga nurse licensure exam. Samtang Sara, mapapasana all gayod kita sa love story nila Teacher Ian Sakala ug Michelle Labandero. Sanglit gawas nga meant to be na sila. Ilasab na pakita ang ilang pagkamahiligon sa pagsayaw. Ug mga kapuso, daghan patang dapat atangan sa newest Kapuso teen artist nga si Sandro Mulak dinhi sa GMA. Mga kapuso, ang tanang inspired nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Richard Bach nga you are never given a dream without also being given the power to make it come true. You will have to work for it, however. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug stay safe and healthy. Ako si Sara Hilomen Velasco. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.